Bau ako tayo ba? Pa, rasa pa mata makalain kwarto pa nga. Hindi kita magdulog sa baboy pa. Dik. Kabaho ni mong tae, dik. Buka po. Permintig ka na gabi, dulog. Baho kayo. Baho up mo, dik. Oy, Labay ni. Ay. kay ba? Pa, anong dili yung puta nagbalay sa balay og baboy? Kadulog yung baboy, yung baho ah? Dik, baho up tayo ba? Pa, rasa pa mata makalain kwarto pa nga. Hindi kita magdulog sa baboy pa. Pati matian ni pa, oh. Kada gabi, dulog sa baboy, pati baho pa dyan. Mauganing paningkamot mo eskwela. Dugay pa na. Para makabalin natas makabalin tag likas balay makapataod tag atuang ka galingong balay. Kada gabi, tagdulog baboy. Mo nang magtarong mo eskwela. Dugay na minisig tarong. Una-unaan ninyo nang sige na tog dulogo ng baboy kada gabi. Ganahan mo ana, di mo magtarong eskwela. Nagtara man may eskwela. Bahala mo. Di mo maning sala. Mo kay magtarong mo eskwela, eskwelahon mo, di mo mamayabas. Tuga-tuga kag anak papuyon na rin mo sa balay sa baboy. Wanang gibiyaan kang mama. Mo gani pa eskwelahon mo para maka tabang-tabang pud mo. Manto gibiyaan kang mama kay balay po sa baboy yung papuyan po di ay. Di po ni tarong nga balay. Ah, eskwela mo tarong. Ay Asa mo man ang daghang klaseng kuan amahan? istorya. Kung tarong pagka nga amahan, dili na ani. Ah, di wala nang ingana. Ikaw da pa. Tarong kag matulog man tarugon ka sa baboy, ungana do mas baboy? Di ka makamata na. Mabaho pa jud kayo. Bitaw pa. Nangangako na tulog gabi, iyang ko baboy. Ting suka-suka na ko. Di man pod gud ninyo habolan ng baboy. Maniguro lang ninyo ha. Kamo rin naghabol-habol ang baboy luoy kayo. Nagamay atong habol na ato gitunga pa jud nato. Para dili kay mo ungadon sa baboy. Pag gabi inyong dakson. Sama rin habol. Kita kag habol dia. Mo nang iyan yung baba kay. Magsige man pod gud mo paniguro lang. Wala man tay habol pa. Kung ipagawas itong baboy pa, kung pwede man na ipagawas ng baboy guro pa no. Magkita mamuyo diri dapita. Di po yan baboy. Ipagawas na rin baboy kay tim baho ah. Dili ninyo ipagawas ng baboy. Muna makatabang og kainit. Pag gabi. Kabaho. Makatabang na siya kainit pag tugnaw. Unya bisan pag wa mo ginakaon basta inyo nang dulog ng baboy, manambok mo. Unang dili ninyo na ipagawas ng baboy ha. Dulogon ninyo na kada gabi. Habolin ninyo. Dili ninyo na ipagawas ng baboy ha. Ug mugawas mo. Inyo ko gusto ng baboy. Pag gabi inyong butangag kuan, banigan, inyong unlanan, habulan. Lambingan nyo ng baboy para dili mo ihiyan ng gabi eh. Kung trabaho ko ninyo ron, buntag. Sige na, ikaw pod. Dik. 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 Ayaw na ko. Punga daw niyang gabi, dik ha. Ako ray na ko iya akong baba ha. Butan man ni. Kana, mo na tama yung himuon. Lambingon nyo ng baboy. Dik. Unang ungadon mo. Dik. Kay di pod mo magnunga-nunga ng baboy, di inyo timanon. Dik. Maniguro lang mag inyo. Good boy man ni. Unang paggabi eh, hilabtan mo. Dik. Good boy. Dik. Palitin nyo ng gatas dito. Ano yung pagkaon eh? Palitin gatas para di mo ungadon yung gabi. Banasa ka ninyo, natay kwaon. Asa man na to? Basta natay kwaon, di asa ka baboy. Paglungag ya baboy, di may madugay ron. Paghugas po diya. Makabalik kami dayon. Dali na. Sige na. Complete na ako ha. Tara. Nabot ka. Dali ka. Dali ninyo. Ikaw daw pa, tarong ka nga matulog. Nang isa. Ikaw pa. Nagangako na tulog. Sige. Ikaw pa. Kukunin ninyo na kada gabi eh. Habolin ninyo. Sige. Sige. Kami nga pala yung Team Baliw. So guys, salamat kayo no kay gihuman ninyong video. Actually kanang nga video wala na script kanang murag kuan-kuan ra ba kay nag-shoutout magod miron. So tagana po na mong pagtagad ni nagpa-shoutout ba kay kung dili ba tungod nila wala pud tay kuan ron. So basahon ako no. So I hope nga ma-shoutout na mo no sa mga nagpa-shoutout. So first a shoutout kay Giovanni Baas,
then kay Idilita Salva. So ang mga shoutout nila guys, giusa na lang namo tanan diri, ako lay mo basa. Then kay Helbert Bicoy, kay Nunoy Paraiso, kay Ninyo Pastrero, Aldren Arisubal, then kay Cards Lumbayon, kay Mayamban Marvin, then kay Lang Vlogs, then kay Mamshi Charmaine. So shoutout kay Jonathan Atang Sabado, then Shandy Boy Bakyo, kay Jiski Mar Anter, shoutout kay Don Cobre Itkuban, then kay Stephen Pinerio, Alexander Hinampas, Joshua Dablo, then shoutout kay Marilo Maso, Tita Bangkero, then Shishay Itchisin, kay Juan Menendez, B-Boy Gaming, Ruel Asa Iroy, Martel Perez, Peo Bastasa, GB Inots Channel Bacolod, then kay Rini Kabuga, Justin Gamana, kay Michael Serpron, then kay Aldren Arisubal, then kay Tantan TV, Silver Ray, then kay Lex Photographer, then shoutout kay Gilbert Manuel nga pinaka bag-o gyud yang reader, gahapon lang ni abot, nakakas na gyud sa wakas. Then shoutout kay ana si Gilbert Manuel pagkita patutog lain ta. Shoutout din kay BLS Biners, kay Jay Wata, kay Calvin Avila, Hans Pichon, then kay Pio Bastasa, Junri Mangulibay, Leonardo Robles, then kay Dawin Barnes, Byron Byron Barcada, subscribe niyo Byron Barcada sa Cebu. Then kay Pendo de Leon, Aldren Arisubal, Permol G. Jr. Ingracial. Perti yung daghana guys, pero ato lang tagaagpang tagano. Then subscribe Christy Vlogs, taga Bansalan. Then subscribe po ninyo si Kuya Turco, no? So katuning kauban ako nagsugod po siya vlog sa iyang channel. Then kay Fernandez Family, Prof Jaguar TV, then kay James Kimar Anter, Raylord Mabaskog, then kay Romel Largo. So mora na yung lista tanan diri sa mga shoutout guys. Then shoutout sa uban yung mga nagtanaw na to, mga wala na shoutout. So kauban ako sa una na kay remember pa mo anay. Hi guys. Anay. Kung nasa yung ipon sa una karon wala na. Daghang salamat no sa mga tao nga nanonood sa akong video. Abangan ang akong vlog sunod. Hapit na. So mo balik na ni siya kay nag-live man gud ni siya, maghapon ra pud na uli ba. Ikang og US guys nagquad. Namunot. Kupras Miss US. Nagopras sila dito. Bitaw na busy din siya kay kuan unsa ni. Ano sa yung pamalay do? Ano discuss wato na dayon. Dahil yung pamalay. So nga personaheng problema din gato bang ani. So kana lang no, daghang kayong salamat sa pagtan-aw. Di kato akong gipang mention ipang subscribe to ninyo, especially kay Byron Barcadas. Subscribe niyo, then Kuya Turco o Christy Vlogs. Ay shout out kay Kuya RJ sa Bandal Channel nasa Saudi Riyadh. Shout out ya. Subscribe niyo si Kuya, then kay Rins Kanja TV, shout out. Subscribe po ninyo. So kana lang, daghang kayong salamat sa pagtanaw sa mga video. So kato nga video wala to nga scripted no, dili to scripted. Murag free lang kay nag-shout out miron gitagana mo pagtagad ang mga atong fans nato. So I hope nga padayon mo magpasuporta og dili mo babiya. I love you so much guys. Thank you and God bless. Signing off.